usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Kumusta? Welcome na usab sa atong tulumanon CCTN International Pinoy Journeys. Ako na usab si Divine Marshall Flores, live gikan diri sa New Brunswick, Canada. Ug ako na usab si Tony Ortega, live gikan sa siyudad sa Toronto, maayong buntag Cebu, Pilipinas ug maayong hapon, Canada. Yes, maayong buntag sa Cebu ug maayong adlaw ni mo diha, Brad Tony. Kumusta ang imong bakasyon diha sa Toronto? O ang imong bagong apo? Attorney Divine, murag mingon ta nga sa sunod adlaw, balik na punta dito sa British Columbia. Pero ang weather sa British Columbia o ang weather sa Toronto, murag lahi ra gyud, maayo nang ibalik dito sa British Columbia. Kay murag init-init, pero hangin. Pero ang akong nahibawaan, nga ang British Columbia kuno dahil nag-snow po di ay. So, ambot o gunsa ka tinuod, pero ang atong guest karon iya sa siguro na siyang maka ikahatag nato ang impormasyon kay ang kan ang nagtuumag ko nga ang kaning atong guest karong adlaw, Attorney Divine, tuo man sad nagpuyo sa British Columbia. So nindot sila og weather. So excited ko nga maminaw aning atong guest karong buntaga, Brad Tony. At least dita magkalisod og Tagalog ron. Karon sigurong panahon na atin, Attorney Divine, murag dili magtabuag, tuwad, baliskad ang atong mga dila karong panahon na kay Bisaya, man sa ning dako. Pero ang nakanindot sa Bisayang dako, basta Bisaya, gwapo ko, no? So mga igsoon, ang among guest karong gabi o na usasad siya sa Bisayang dako, Filipino. Unya, usapod siya sa mga accomplished, usasad siya sa usas sa mga accomplished na individual nga nagpuyo karon sa British Columbia. And at the same time, he is also an active community-minded people. So, in fact, na siya mga blogging, unya, curious po ko niya, Attorney Divine, kay, mutuwa ba ka, Attorney Divine, nga, ang among pagkaila is only by online, nag-post sa Facebook, akong gi-browse sa Messenger, unya ning okay man sad, ning dako nga, money, ani okay man sad. So we connected each other and at the same time, gi-intro na ko, pwede ba kang mag-guest na ko sa among programa? Di ba sad ka balibad ka, Bisaya akong dako. So mga igsoon, ang atong guest karong gabi o na is no other than Mr. Edwin Kabahog Tumamak. Edwin, maayong buntag diha o maayong gabi na ito diri sa Canada. Hi, Edwin. Yeah, maayong buntag diha sa Pilipinas o maayong gabi din sa Canada. O nice to meet you, Attorney Divine, and also kay Tony. Dagang salamat sa pag-imbita sa iining panahon na at least mapadayag din nato kung sa po'y mga kayuhan no, ato mapaabot. Mm-hmm. Kumusta ang weather ninyo diha sa British Columbia, Dwayne? Parang dili makuan ba, dili mo matansa ang weather diri kay kahapon init, tapos ganin ang buntag insidlak ang adlaw, pero mingkalit na po og ulan, tapos karong hapon nagsugod ang witch snow, kusog siya kaayo, tapos karon na nawala na po, ming hayag na po gamay. Maubas. So pa in one day pila ka weather in yun di lain-lain og so karong panahon na gitawag siya og rain cover kay nagkaulan-ulan naman rain cover. Okay, so Dwayne, asa ka dapita sa Pilipinas, nagdako or nataw? Nataw ko sa Pilipinas sa may Davao Oriental, sa may Tarragona Davao Oriental, dito ko nataw og nagdako, pero nagpuyo mi sa ano na sa mga 10 years something out 15 years nagpuyo na mi dito sa Davao City mismo ng panahon. Sa 2002 nagdriver ko POG dugay-dugay po ko nagdrive sa tibuok Davao, no? Tapos naging leader ko 2003 nagleader ko sa ano sa bata pa ko atong panahon na nagleader na ko sa mga operators and drivers
association sa ano sa Davao. Maayo ra sad Attorney Divine nga wasad siya mahuman mapulis kay nga no makaingon unyang mga tao nga ah driver na pulis pa. that time Dwayne, kanus aman unsa mang tuiga nga milarga ang imong asawa diri sa Canada kay ang imong sulti nga siya may naguna. Oh, actually sa 2007 nagano pa siya eh, nagibang bansa pa. Tapos pagka 2014 nakaluy-an na gikan Pilipinas nag-apply siya. Nag-apply mi kami lang naglihok pud sa mga dokumento dito na tinabagay ming mag-asawa. Tapos 2014 nakalarga siya diri sa Canada. Nganong wala mang kanakuyog niya? Kay ang iyang apply niya kay caregiver man. Ah, okay. So at that time, dili pa pwedeng madala ang pamilya. Oo, dili pa katubang sa unang panahon, stricto pa siya eh. Oo. At nahibilin, sad? Ang sad nabilin? Inyong mga anak? So far, wala pa nahatag sa Ginoo, pero pa. Hoping yapon. Aha, okay. So, 2014 siya nalarga sa Canada. Ang ikaw, kanus amang kanakuha niya? Nakuha ko 2018 na. Nakasulod ko din sa Canada. Okay. So sa at that pagka, time... Pag, Attorney Divine, pagkahayahay, bagyo di ay aning tawhanan ng atong guest karon, no? So sa kuwan lang, katong naapa ko dito yun, nasa diri na busy akong life sa mga more in civic organization. Tapos, usap po ko active sa may parokya namo. Isa po ko na PSL, yung parang pangulo sa liturhiya. Tapos, ako po ang presidente sa PDART, katong chairman po ko dito sa PDART, yan ang Paris, sa mga rescue, sa ang among parokya man, kung nagmugna o rescue group. Okay. So at least samtang imong asawa ang trabaho sa Canada, ikaw na busy sa kadito sa imong pag-volunteer sa naglaing grupo. And then paglarga nimo 2018, padung sa Canada, excited ka ay ka. Kumusta man ang napaday ko isa po, daghan lagi trabaho. Ning agi ko kog collector sa akmo ang cooperative sa among parokya. Gitagaan ko nilagag na, "Oy, pwede bang koleksyon ka anak kay?" Tapos na nagsabay ang barangay, ang kolektor, tapos mo duty gabi para magmonitor sa mga kuan. Tapos pag nanapoy baha, nanapunta dito, mapakita napunta. Ana ato ang kabisihan dito niya. Pag kuan ay mga meeting sa mga Kabalika Trichocom o sa Guardian Philippines, napunta. Huwag ka kapuyo. Attorney Divine, Attorney Divine, maayo kayo ang iyang foundation, no, kay CB, kunya kolektor. Kaya mo ba ba, Attorney Divine, kolektor, yes, masyaw. Tinood na. Pero sa kadaghan mong gisud lang nga grupo Dwayne, wala ka po ya? Wala man. Kaya mo ganun lang diri po. Nagpangita po kung ka nang siyempre ganahan man ko. Hantod ka ron na doon na kayo mga grupo gihapon dito sa Pilipinas. Lalo-lalo na kung may mga baha. Tapos na may mga ako'y program na magpadala o ginagmay na mga Okay. So pag-abot nimo sa Canada in 2018, kumusta man? Unsa may weather at the time pag-abot nimo? Luckily kay akong ang weather mga July, mangkoming abot July 1st Canada Day, tapos siyempre daghay mga manong suruyan, tapos nindot ang weather, pero siyempre nabaguhan ko kay wala din na diri ng mga ingana pag-abot nimo, di basta-basta na pareha sa activity nimo sa Pilipinas na mabisi ka sa pagserbisyo sa mga taong na makalabas anytime. Lahi day diri mo itong mingabot dyan sa panahon na murag maghinukto ko na magatubang sa dagat diri sa mga sa North Bank kay atbang man eh. O kaasa kang Pilipinas ani. Imingawan ka. Oh, pero at least luckily na akong asawa, at least supportive po siya katong na isa ko. Kung wala po siya nagtrabaho, mientras wala akong nakakitang trabaho, mga 2 weeks sana. Iya pa kong isuroy-suroy. So, kumusta man ang imong pagpang-apply o trabaho, wa ka maglisod, ilabi na kay kita, gikan sa Pilipinas, bisan pag-professional ka nga to, pag-abot ni Risugod, mangyudas o no, sa imo ang
part, kumusta man ang imong pangitag trabaho? So far so good, nag ang ako ang kuan bio magud ang nag hire sa nag dala sa ako sa trabaho. Ako ting grind jud kog kanang mga kuan mga metal kanang makita ninyo diha sa mga traffic light na dagko kayong murag refrigerator na metal ay nga na ang among ginahimo murag gisudlag mga computer mga diha sa traffic light. Ingana nga akong ginagrind kanunay nung pagsugod na ako after mga 6 months mimbalhin na po og laing trabaho tapos mimbalhin na po og laing trabaho kasi siyempre layo po to na ako sa North Van tapos sa Richmond layo yun siya tapos karon mao to nagbalhin ko sa Jeris Dool sa North Van og trabaho maayo na unta pero naalagi po first time yun na ako na struggle tong kanang mali-op gani. Pagka 4 months sa 6 months mali-op, na tanggalon lang ka diretso, walay pananghid ba? Ah, oh. Notice? Lahi mo diri kay pag, halimbawa, mag-li-op ang company, wala na yung notice-notice, doolan lang ka diretso, dalahon ka sa office, uli na. So, nakakontract ba ka ato, Dwi? Actually, siyempre, bangko pa ko nang kasulod ato. Murag, nakasabot po ko kay minghinay yun ang company. Ako, walay problema sa ako ah. Pero natingalan ko, ingani, dek, itungod na naman ko yung mga 20 years na dito, 15 years, ging ato ba? Kuwang good me, massive in of contract good do, mga 50 mi katao, appeal ko kay, siyempre, 6 months pa ko, samantala. Mawa itong naulian ko kay, siyempre, samantala sila 15 years, 10 years, 20 years natanggal samantalang ako bago lang ko dito di siyempre nakasabot po ko pero sa akong mind lang dili man ing ani na walay notice. Pero so, ang imong pagkain sa imong contract Dwin apektad tugod pa to sa nahitabo sa COVID nga mga kaso nga murag nag-retrenchment ang mga employer nya gipanangtan ang mga empleyado. Dili pa to kay 2018 na mga 2019 okay. 19 so before COVID Before COVID mo tong ginkalis ko sa kasawa basig dili para sa imo hadiya sige lang magkuan lang gyapon ta mangita lang gyapon ta luckily sa ako ang ginabuhi noon wala ko lang ingon na wala jud naputol ang ako ang padayong sa pagtrabaho kay kinilaging Pinoy ta na trabaho sa buntag tapos pagkagabi na ako sa Mercedes apaka 3 hours na trabaho sa Mercedes Benz ko at least pagkahuman dito sa akong trabaho na i-contract ko wa ko nawad ang gihapon kay naman tong Mercedes Benz nagsalo sa ko ah. Pero ang ako kinapangita as electronics man jud mo to nangita na pug apply sa electronics na dawat na pug ko di na pug ko kauyon mimbalhin na pug ko mo ni karon ako ang main na company na mag 6 year mag 5 years na ko diri karon. Pero so, Dwin, wala ka kahibaw ato Dwin nga og nagserbisyo ta og unom kabuan sa company. Aware ba ka nga dili ta magproblema kay makakuha man ta og EI? Wala maolagi, wala jud mi nakakuha og EI ato na time. Wala jud wala. Pero kay wala po ko nagkuha og EI kay continue man gud pagkatanggal karon, nanawag ko sa akong boss sa Mercedes na nali-off ko, continue ba ko sa inyo? Ayun niya, sige, regular ka na din eh, ana. Wow. Okay. Wala yung ka, basically na wadaan o trabaho, no? Kay na may laing kumpanya nga nakasao ni mo. So, kanang imong company nga gatrabuhoan for 5 years na, electronic company gihapon siya, Dwin? Oo, electronic company siya. Aha. Pero kumusta man ang imong pagtrabaho compared dito sa Pilipinas? How do you compare your life in the Philippines nga naa na ka diri sa Canada? Diri sa Pilipinas inoon, kung sa trabaho lang, lisod jud dito kung isa lang ka trabaho nimo, pero ang kanang ato ang kwalba as Pilipino, nindot jud ang Pilipinas puy an pod. Pero pag dinhi man gud daghay trabaho, dakog sweldo, bisan pag minimum wage lang ta dire, pero makuha mo gud nimo ang imong gusto kung sa imong gusto, maka gusto ka magsakyanan, gusto ka magka-iPhone, as long as ang imong credit is good lang ba. No, mana.
So mabuhi gyud ka diri no, bisag minimum wage lang ka. Mabuhi gyud ka diya sa Pilipinas, bisag pag simple lang imong trabaho kay wa may renta sa balayan ko kung naa kay sarili kay pwede lang ka makatayo. Kung pila ra pud ang renta, mura lang. Diri ang problema diri, ang balay ra gyud tugon sa kamahal. Mahal o grant. Aha. Yeah. Pero kumusta man sa pagkaon, Dwayne? Wala ka na nanibago kay ang sa ato kanunay nga presko. Barato mamili kag unsan-unsa nga klase sa isda na ah, pero dire limited, 'di ba? So kumusta man ang mga pagkaon, wa kami nga wa sa pagkaon sa Pilipinas. Siyempre sa mingaw gihapon ta labi na katong sa unang panahon na hiligtang pork pag abot dire. Yung katong litson ba? Siyempre wala na diri nato nakita, pero karon nakita na nato na nalugay-lugay sa panahon, pero sa una pag-abot mingawon yung tayong nana. Tapos ang isda po puro prosin po dire, pero nung naka-discover na po ko na naaday po dahil sa Richmond banda na nindot po ang isda. Hinahinay ka ka-discover kung asa ni mo pwede mas out ang gusto ni mong paliton. Sa pag-abot ni mo, Dwayne, sukad ni mo pag-abot, nagtrabaho ka, wala ba kay mga experiences nga unusual ba ka ng discrimination, bullying sa workplace, wala ba ka na? Or kana bang, ambot, kay ang uban man good, naka-experience man good sa imuhang bahin? Sa ako, so far, wala jud ko naka-experience nga ng bullying o kanang ko ang kay amot nga no po, nakaluyan po sa Ginoo. Kay siguro, basig maayo po lang natong kuhan sa ilaha pag, pag-entertain po sa ilaha. Okay. Pero wala ka mag-struggle doon sa language, no? Kay sometimes, doon ay misunderstanding, no? Sa paghatag sa instruction, lahi ang atong pagsabot. Kumusta man sa imong trabaho? Sa primero, siyempre, maglisod yun ta. O sige, okay lang kayo. Lamang po tayo mga kababayan na, usa ganito, o sige, ito. Alam mo nga, tuwan na to, na, ay, mo to ingon ni ma'am, na, okay. Katong primero, pero sa karon, na, adapt na nato na, ang, sa, labi na sa amuha karon, kay halos sa 70% Pinoy ang nasa electronics na, na trabaho. Mm-hmm. Eh, dali na po makomunicate ni mo. Pero Attorney Divine, bisan unsa pa ka nato kagikan sa Pilipinas, may experience nato, namang gitawag accent reduction, di ba? So maglisod na natay mga atong pamina, unsa gani na iyang pamina mo na may mga tanga, come again, pardon me. Dili maguna nato makuan. So and the good thing magud ni Edwin kay wa kay siya mag-struggle, di ba, Attorney Divine? Mauna diha. Okay. Ang uban mang yun is mag-struggle. Pero ang nakanindot niya, kay ni Apa siya siyang wife, ang iyang wife naka-establish na. For how correct. Dili pareha sa kanang nagdungan mo, anha diha, nangita pag kapuyan and everything, nangita pag trabaho, at least ikaw din medyo masayon-sayon ang imo, kay ang imong asawa, establish na, o niya naa kay lain nga makagiyad mga paryente nga makagiyad ni mo asa pwede manarbaho, di ba? Pero ka mo, Dwayne, pag-abot ni mo dire, aside sa imong naa imong wife, doon na mo'y mga pamilya dire? Anako'y upat kay suon din na babae. Okay. So, sabi, nauna sila pag-are or ikaw mo? Nauna. Lugay na sila, naay 30 years, naay 20 years, tapos naay 15 years. Okay, so tanan mo mga iso na sa Canada? Kuan lang, lima lang minaadiri ang duha nasa Davao Oriental lang duha, ang isa nasa Davao City. Aha, okay. Kaya napulo man mi niya, Nuybi na lang mi kabuk na bilin. Aha, so pamilyado na yung mga isoon nga naadiri sa Canada? Oo, pamilyado po ros. So advantage ba, Dwayne, nga nauna imong asawa na pagyud ang imong society sa imong pamilya nga naabot og una diri sa pag-abot nimo makaingon ba ta nga medyo
advantage sa atong side kay mas, pili ni mabak. Lalo na yung mas maayo gani na advantage yun na mauna yung mong asawa kay at least na naamoy mga kuan ba na lang magtinabagay yung pag-abot din hiba. Ang sa una lang siyempre looy po kayo itong asawa no na di pa sila radyo diri niya, mingaw pa kayo ilahang ipuyan, live-in caregiver pa sila dito sa ilang kuan. Mingaw dyan kayo, ipakita ko sa ilahang ma balay sa iyang amo, dako kayo, mingaw kayo. Muna, lucky dyan ta na at least na pag-abot diri, na dyan ang itong asawa na nag-support ako. Dwind, sa unsay feeling sa usa ka ba nang mahabilin nga ang iyang asawa maoining lakaw kay mostly magud attorney divine diferensya amang good og ang lalaki moy mauna ang asawa may mahabilin ikaw moy nahabilin ang asawa moy nauna unsay imong feeling that time lisod pud siya kay siyempre sa una murag ako pero adunay mga siyempre adunay yung mga misunderstanding usahay siyempre na sa online usahay din nato ma-explain. Siyempre, adong na ipanag-away. Pero, bilib po ko sa akong asawa kay at least dili po siya mutuo sa mga naman yun yung mga istorya na pampandaot sa tuwa na side na sa lalaki kay nabilin. Pero akong asawa, wala yun siya nagtuo ni anak. Kaya, mamalig ko ng among kaminyo on Diyo. Kaya, dugay naman po ko na since 2002, 2001, nag-uyab naman yun may ana, mao lang likon yun lang among panag-ubang, kabalo siya sa kuha, niya, salik po siya sa kuha, salik po siya sa iya. Mm-hmm. Muna importante sa long-distance relationship, Bratoni, no, nga, doon nag-i trust sa usag-usa, kay syempre, layo ang asawa, o niya, ang banasad layo, kung walay trust, mao na nga magsigilag-away hinoon. Oh, labi na kung ang nagpuyo mo sa imuhang pamilya sa mamagpapa kasi kung ang problema mo gud ni ana na istorya madungog nga ang ana tapos sultian oh mauba ka na nay mo sulsul pa mo nay problema pero kami sa amo na kuan kami lang duha magistorya kay bisan pag unsay pandaot sa uban na uy si Edwin si kanay siyempre siya di man siya mutok kay kaila man siya sa kuha. Ala ba? Mm-hmm. Nga, oh, mao na. Amo na agian pud na pero wala na mo na punduhi kay ang tanang mga problema pag imong agian, maagian nimo, ayaw jud na punduhi agi lang. Nindot sana ayaw punduhi agi lang pero ang naka-advantage nimo Dwin tungod sa kuan ba? Tungod ba sa technology? Mas makaistorya gani mo. Kay og ikomparar pagay siguro sa una nga ang communication nga ato in the form of communication natong gamiton mo ngadto pa ka sa post office magpadaka og suwat unya moabot pag tulo ka buwan before madawat ang suwat. Correct. Mao jud. Okay. So Dwin, mo commercial break una ta. Sa atong pagbalik atong hisgutan kumusta man ang inyong experience during the pandemic? Unya sa dihang na anak ka diri sa Canada, napadayon ba nimo tong imong pag-volunteer sa mga kalihukan. Ato yan ang hisgutan sa atong pagbalik. Standby, mo balik taho. Discover the beauty of the Philippines. Country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay. Okay,
balik ta sa atong tulumanon CCTN International Pinoy Journeys. Ug nihigayon na ato ipadayon sa pagpakighinabi sa iyang journey ang atong kababayan nga si Edwin nga taga Davao City. So kaganina Brad Tony, ang atong nabian nga pangutana, kumusta iyang experience during sa pandemic? Daghan sa mga tao no nga nawadan og trabaho during the pandemic. I don't know, ikaw Edwin, kumusta imo experience during the pandemic? Nakapadayon ba ka sa trabaho or usasad ka sa nawadan og trabaho ato sa pandemic? Attorney Divine, sa dili pa siguro niya tubago ni Edwin, ato ideng i-greet ang iyang asawa kay nagtanaw ra ba na tingali o niya o basukmagan o niya na inigkahuman nga wagi ko ni mo i-greet. So ma'am Manjet Abiliana, ma'am, thank you for watching. Ug kana sa iyang mga silingan nga taga Davao. Kay I'm sure kaya yung mga silingan mo tanaw magidaning programa na to. Yes, basin ganahan ka mo great og una-una Edwin before ta matapos atong program. atong mga kuan diya mga kababayan labi na atong mga miyembro sa atoang grupo sa mga rescue group na sila jud ang nagahatag kanunay sa pag-rescue sa mga tao during baha. Sunog, mga disgrasya. Dagan salamat po, no? Labi na kay Sir Uding Bustillo, ang head sa city operation sa city disaster sa Davao City. Kana supportive po na sa mo agud og sa atong barangay captain na former nang karon si barangay kapitan Bindor Calamba og sa atong councilor na si councilor Pilar Braga og sa atong mayor na si Basti Duterte na maabtikon wow. No? Mm-hmm. So, balik ta sa atong pangutana, Edwin, kumusta pag-pandemic? Nawadaan kag trabaho or nagpadayon ra ka sa pag-work? Kaloyan sa Ginoo, nagpadayon na mo ang company og trabaho. Actually, katong naadunay mga panghatag ang gobyerno din hina ayuda, kumawad ang kag trabaho. Daghang mga company dyan, mga kailan na to, nakadawat na ato. Pero kita, wala ta naka claim ato kay tungod nagapadayon ang atong trabaho, wa niyo tayo putol-putol. Okay. Wag yun dahil mo naapektuhi during the pandemic. What about ang imong asawa? Naaba siya gihapon ron nagtrabaho sa as caregiver? Mintin lang gihapon. Asya siya nga mo, wala gihapon siya naapektuhan. Wag po siya maapektuhan. So, may ni sila Brad Tony, kaya wag sila kaagi kalisod, no? Why yung nakanindot aning in fairness ha, kay naamasag ko sa healthcare, may nakanindot Attorney Divine kay mora na trabaho, ingon nila mora, gini trabaho nga dili mawala. Yeah, tinood na. Oo. Correct. So ang imong wife, Dwayne, kung kinsa tong iya ang giatiman before, the same gihapon ng iyang employer? Lahi tong nagkuha sa iya ha, bata man to, karon na old na. Pero naagya trabaho gyud po siya hantud sa pandemic, walay putol. Pero stay in siya or dili? Dili. Kumusta man ang imong asawa sad nga kuan kana na ang naa na ka diha, so at least naa na siya peace of mind. Happy siya kay siyempre nakuan yun ang iyang paghihirap, no? Siyempre, naghihirap mo sila diri. Maupitaw ng uban na swerte kayo ko kay napun may mga kaila na ang ilang bana, igo lang ipasulod diri, yung uban na sa lain, ang uban pod na nagbinuang ang ilang bana, nagbinuang ang ilang asawa. Muna ako, pasalamat kung dako dyan sa akong asawa kay sa among kalayo, sa among kamingaw, iya yung giparoga na kuwaong ko niya, na iya yung kuwan na at least lipay yun siya. At least salig siya sa kuwa, salig po ko sa iya ha. Kay nakita na ko na maayon yun ang amuang banding sa amuang panag-asawa. So okay. nakatabang yun ay Edwin, katong giingon nilang sa dulo ng walang hanggan? Oo. Kay dugay na po pinagkuhan yun, ani, nagkaila since 2001 pa eh. Ngantod karon. Okay. Sa Pilipinas, Edwin, aktibo man kaay ka sa mga nagkalalain nga organization.
I'm sure pag abuti mo diri sa Canada, medyo gimingawan ka. Kumusta man karon, were you able to connect sa mga nagkalaing organization para ka mo volunteer? Oo, pero sa Pirmiro, akong ibalik nung ano, wala jud ko pila lang ka bulan or nakuan. Kung magsugod na mo ang business, siyempre naikot na ko tibuok. Ako mong business is ako ang wadto sa akong mga kliyente. Naikot na ko, naila-ila na ko kasi klaseng lahi, kasi klaseng tao kung asagi ka na bansa. Ako jud siyang na-meet mo lang. Wala ko na ano, wala ko na ang tawag ani nga nang mingaw jud kayo ba kay siyempre na meet na nag-ikot-ikot may perminti sa akong asawa, mag-uban may perminti pag mag-install ko, pag na ako'y client, nagtuon na mo. Dili yun siya ingon na kuan yun. Asa mo na yung nature sa imong work, mag-install og mga... Dili, business po na ako na. Ang akong work is na kung electronics man to siya, tapos na po ni business po. Ano mo yung separate nga business? Okay. Ben, Dwayne, na curious kay ko Dwayne kay Attorney Divine kani magbus Edwin ako sang nakita ni siya nga usa sa niya sa mga vlogger niya kay Bobby ka sa vlogger nga og daghan kag viewers. Attorney, you are also earning. Nakita na ko sa imong vlog Dwayne nagtaot ka og mga dashcam. Oo. Asa mo na imong business? Mao lang akong business ang dashcam installation or sa balay ng mga CCTV. Mga camera. Okay. Bitaw kay diri kasagaran tanang negosyo na agi CCTV bisan gani sa Pilipinas Bradtone no. Gagmay nga negosyo na anay mga CCTV. Oo, tinuod na. Mo na diri sa unang panahon wala nyo na siya na uso dili. Mabito to kung igsoon, akong inapapuntan na kung pwede ba na ito ma-apply po ng business na ito. Ingon nila na, dili mo na kusog dili kay wala na. Wala man na siya na ilado ng mga ingana. Mo itong pag-abot na po din, i-encourage ko sa mga asawa na, butang na ito sa marketplace kung mo putok ba nga na kuan, na negosyo. Sa awa, sa kaluyan si Ginoo na, daghang kayo ming message na sa amua. Tapos, karon mo nang diri sa British Columbia, sa una, pag-abot na ako, makita na ako pag nai-disgrasya, makita na ako sa poste na nanginahanglan sila o witness, nagsulat sila dito sa poste ba? Na pwede mag-witness, kini na number, kung maluoy mo, ano ba? Parang makita ni mo. Pero karon super, pag-akuan ako, sugod. Wala na yung kayo makita na ako, kaya na mga nagbutang ni Ana. Kaya ang pangayoon una sa ICBC, pag malisgrasya ka, na kay dashcam. Fitness. Correct. Attorney Divine, ako nang ika-relate aning kang sharing ni Edwin kay ang akong anak ba, nag-drive siya o niya, karon na aksidente siya pagliko. So, murag, doon ay argumentation dito sa ICBC and both parties. Sumayo gani kay kaning akong sakyanan ang usa nako kasakyanan do na siya dashcam forward o gang backward pagtanaw dito sa ICBC nga naaday camera so ang ako instead nga ang ako untang anak mo isadan pagkita sa camera ang katudayng usa mo isadan so maayo na siya nga negosyo Dwayne. And it can help no to solve it can help kaso. So daghan kaayong mga balay tinuod na sila diri private magud kaay sila. So pero daghan na ang ni suon nga magpataod og CCTV sa ilang panimay duen. Oo, daghan kontak sa kuha tapos lalo ang sakyanan jud ang pinakadaghan. Kalabanan. So kanang imo attorney Divine patauran gyud na nimo og dashcam. No, naami dashcam pero kanang mubo lang gani ang kuan kanang few days lang ang or few recording. Kuan storage. Ang tagpila man ka days o na siya ma-erase. Mga 1 month to 2 months ana. So dako siya og storage. It can help din on kanang dashcam labi na naay mga traffic problem. So karon mo na. Oo, karon 2018 ka ni abot, so mga 18-19, mga 6 years na ka diri sa Canada, no? Oo. Oo,
Mag-6 years na ka, kumusta man naka-adjust na ka sa weather, naka-adjust na ka sa pagkaon and everything? Oo, naka-adjust na. Kaya ang regarding sa pagkaon, akong asawang luto yun niya gulay. Tapos siya yun mismo ang magluto ba? Mga pakbit, mga sabaw, mga gulay yun, mga baliya. Nakakuan yun ko, naka-adapt na sa pagkaon. Okay. So sa ato pa, inyong pagkaon diya sa inyong balay, Filipino food yun. Pilipino po dyan na mo ginakaon. Tapos po, kining weather po dyan na-adapt na po na mo po. Pero ikaw, Dwin, wala pa kapag-abot ni mo, wala yung kaning sulod o kanang formal schooling bisag 6 months lang? Wala po ko nakakuan din. Since naabot ka dire, Dwin, nakauli na ka sa Pilipinas or wala pa? Nakauli ko itong 2022 October. After sa pandemic. Mm. Ingon nila, pag muuli ko na ka sa ato nga init, mabaguhan. Kumusta man, unsa may imong feeling pag uli sa ato, init yun? Mga 1 week, siyempre na-sip on, may ubo, ana. Pero pagkahuman, ana, wala na kay. Atis na-adjust na. Aha, okay. Pag-abot ni mo diri sa Canada, Dwin, baka magmahay. Pag-abot ni mo, pag-bisita ni mo sa Pilipinas, wabasad mo abot sa mong huna-huna, nga din akong balik sa Canada. wala yun, me, kay naka-acquired po ni na property kining kundo diri sa North Vancouver. 2 years na, mag-3 years na gani, naka-acquired me mo. Nang wala po ko napod ni property sa Pilipinas po. Walang, di po ko saya nga, di po ko ingon na, di ko mabalik Canada kay at least nakuha na ako na ako'y sakyan na, nakuha na ako ang balay na amua dyan, nagitawag yun na wala mi nagrimta ba? Correct. Mga nang, wala na ako naghuna-huna na ako, uli pa dito, ana. Pero, sa muabot ng panahon, basin dito ka mo retire? Depende po kay ang healthcare, ang mabitaw na akong ginakuha sa akong vlog po, usahay na, nindot mo retire sa Pilipinas, ang problema lang ang health system. Kung ang health system diri sa Canada, maulang gihapon sa Pilipinas, bahalag mo bayad tagdakong tax basta libre. Libre lang nila. Wala problema. Mm. Pero Dwin, sa imong sitwasyon karon, dili wa baka magpanuko nga nindot baya gyud ang tourism industry sa ato Attorney Divine. So wa baka magpanuko nga mo recommended nga why don't you try visiting the Philippines, labi na sa personality nimo nga mura ka og friendly nga pagkatao, nya daghan na kag nasinati nga mga laing-laing nasyonalidad. So wa ban wabot ba si mong huna-huna nga maingon nga bisita ko no mo bali at try ko no mo sa Pilipinas og bisita. Actually akong mga client kasi klaseng lahi ako po, makabalo sila Pilipino ko siya maganda mga ano daw sa Pilipinas. Sabi ako ina-encourage na visit mo dito kay ako mismo nakatuyok na pud mi sa Pilipinas, nakadagwa Palawan, sa El Nido, sa kining Tagaytay, okay. Sa Manila nakaikot ta. Labi na pud mo na ako silang gina-invite pud na bisita sa amuang country kay nindot kaayo. Mm-hmm. So in other words, Dwin, what do you ka mag-regret nga imong asawa ikaw na adire sa Canada? Wala so far, wala kay ang amo ang manggod labi na kanang ting bakasyon. Mo bakasyon yun may actually amo lang napuntahan ang bali ang Nova Scotia, nakadto na mi sa Halifax, tapos sa PEI. Mm. Tapos sa bali 8 provinces ang among natuyok na din sa Canada o isa ka territory ang Yukon. Naka-adto na mo sa Yukon. Di ba ka na Yukon, kuno kayo na siya? Bugnaw ka, pero during summertime man to, among kuanan, dili man siya ingon na bugnaw. Pero sa tinood nga pagka-istorya din, mas nindot niya pong damaw. mas nindot sa weather, pero sa mga view, sa labi na sa Yukon ka maka-adto, daghan yung mamangha yung ka sa view, labi na among gi-travel na gi ang Toronto, gi-travel na mo pa yung Ottawa, paingon og Montreal, Ottawa, tapos nag-travel na po mi from Quebec to
PEI, Halifax, St. John. Amo lang lang gitrabil na kami lang duha ng mag-asawa. Nagrenta lang ng sakyan. Ang gituyok na namo na siya. Kugihan sa Judeca mo drive, no? Kay layo, yun na siya nga biyahe. Dele, attorney, ang sila sa siguro, attorney Divine, huwag mo kay bata, way bagahi ba? Mao. Pwede ra mo decide o gasa sila. Kanang Dwayne, nakita na ko sa imong vlog na active sa ka sa mga community involvement. O niya, nakitaan ko na ko nga doon na kay giform mga usa ka association karon kanang Visayan Alliance. Ano sa objective ni mo, Ana? Actually, usa lang ko ka admin diha. Nag-grupo lang me sa pinagi sa Facebook. Wala pa. Paresama na to ba? Nawa pa dyan na personal nagkita. Aba na nakuha na ako na oy nakigistorya na bay ngani atong buhaton mo tayo nako unsa may tumong og kuanana iyang gi-explain sa ko ah og katong isa kag tao at least nag come sa pangamo ang idea na oy mas maayo ni og naa ko pud naa sa ako ang kasing-kasing ang pag voluntarism karon ang sa bay nagitawag na bay Bisaya in British Alliance in British Columbia, no? Sa pagpatawag na sa tibuok Bisayas, Bisayan, dili lang sa Mindanao, dili lang sa Cebu, dili lang sa Leyte, kundi sa katibukan. Katibuk ang ano, na pag nga na grupo, manawagan ta na atong suportahan ang mga aktibidad sa mga Pilipino dinhi sa Canada. Kaya daghan may mga activity diri na wala kayo mga ito mga Pilipino, mo nang atong suportahan, atong ipanawagan na suportahan na ito ang mga aktibidad na makita na ito na gimingaw man ito sa Pilipinas, naaman tayo na diri, makita-kita na ito ang ilang negosyo, makita-kita na ito ang ilang mga activity, kana at isa po na, o ikaduha, labi po ning kining panawagan po sa katibukan na nabasa po na ako, no? Sa kining pagtukod sa multiculture ba na? Tawagan na kasi bago pa nung kung pagtukod siya sa Osaka, British Columbia, Filipino Cultural Center nga ang magdumaan na dili ang mabuhay, dili ang Filipino busy, but the whole community of British Columbia. Yes. Oo, mauna akong tumong na dapat ang katibukan, dapat magkahiusa ang tanan, no? Magkahiusa ang tanan para kay usala taga Pilipino, usala taga lahi, parihara taga kuan, doesn't matter maging Ilocano ka man, maging Bisaya ka man, maging Ilonggo, maging Tausog, Muslim, basta kitang tanan, no, na Pilipino, magkahiusa o panghingusga nato ang pagtukod ni ana kay sa tibok o nakita nako tanang mga ano, tanang mga iba-ibang nasod. Nakita na ko na sila like cultural center pero ang Pilipino wala mo na ka ako isip sa ako ani dili sa grupo akong idea suportahan nato ang pagtukod ning multi ano culture na ano na tawag ana cultural yung, center cultural center kay para pa na sa tua wala tay gipili na kung sino magdumala diha importante lang na matukod na para sa tanang mga Pilipino. Okay. So, klaro kayo, Dwayne, nga kanang pagtukod ni mo anang Visayan Alliance para ma-promote ang cultural center. Pero wa magpasabot na ni atong gisuportaan ang mabuhay. Kay giklaro ro ba yun na nga ang Filipino Cultural Center is a collaborative effort of the Filipino community. Actually, sa pag tukod ani kining Bisaya mo jud kung ginakuha na ang main priority jud na ako aning grupo sa Bisayan sa ako alang ni karon no na magtapok ang grupo sa ang kanang mga Bisaya dili lang sa Cebu dili lang sa Davao tanan kasi klaseng mga Bisaya na makasabot yung Bisaya magkahiusa din hing dapita no magkahiusa din hing dapita tapos ang akong number one jud no na tumong kung adunay mga nagpamimbro na halimbawa na ibaha sa ilahang lugar na sunugan lang patulya
willing ka mo tabang. Dili lang ingon na panahon sa activity, panahon sa kalipay, sa party-party, atong i-invite sila. Pero sa panahon sa kaguol na ano yung mga nasunugan, ultimo $5 para ipadala sa ilaha, sa pamilya, dili ta kahatag mo na ato yun ang ginapromote na mag-tinabangay ta. Samantala, Samoa, tulad Samoa, labing baha sa Tagum City. Para na, kung kisya ko taga Tagum, mag-repack lang, magpapalit ang bugas dito, magpa-repack na. Kung kisya itong pamilya, tagaan na ito dito. Or either, dili lang pamilya. Kay kami po as na vlogger, no, din sa British Columbia, pag na tayo mga panghitabo, nagahatag po mi, no, nami lima katao na nagasuporta, napunta sa US, nagasuporta, musin na sila kwarta, tapos amo ipapalit dito sa Pilipinas, o bugas nga, ipa-repack na dito, ipanghatag na sa mga tao. Mauro po na ang akong tumong yun. Number one na tumong ka na. Number two, bago rin ako nandugog ng cultural center, maunang number two na ako na siya na doesn't matter kinsay mo gunit, basta matukod lang siya. Anong suportahan? Kananta. Okay. Pero doon ka ng follow-up lang rin ako ng question. Kisay admin na ikaw? One of the admin ko. Wa jud may ingon na nagkaila jud na kuan ang nay nagistorya lang metro ing ani tilawagay gihapon tapos na uyo na nako kay siyempre ang tumong lagi ako ang gisuggest na number 1 na kung naay problema sa pamilya sa Pilipinas mabahaan masunugan mo jud na ang kung ginabalik-balik sa ilaha. Okay. So yeah, manghinaot ta Dwayne nga kanang imuhang advocacy suportado minamo pero atong siguraduin kay siguraduon nga Bisaya man ko nga dili ta magamit kay kita man gud na community saktong ingon nimo nga mag-unify ta pero dili gud na to alikayan nga duna poy mga laing taga laing planeta nga they also tried to pull us down murag nahug na ta nilag second class kunohay nila and we the Bisayan people we will not allow that. So tabangan na natong imong advocacy usa ko nga mosakay ana pero atong klarohon nga ang cultural center nga imong gi-promote duen is a collaborative effort of the Filipino community. So congratulations. Yes. Nga mao man gyud na imong gibuhat. Yes. Basta kana siya si Kandari ng cultural ano center sa ko ang kasing-kasing ang ako ang number one jud ang pagtabang sa mga na ano sa kalamidad sa Pilipinas kay hantud karon nagatabang kunta no dili lang ingon na putol na to sa ato ang sariling pocket pod nagapadala ta dito kung may mga paghitabo. Okay. Attorney Divine sa akong paminaw gani si Edwin mura gining natakdan yun yung President Duterte kay community mind tinawag siya community minded onya mo ni classic pod nga mga Pilipino nga atong gikinahanglan diri kay layo gutas atong yutang natawhan murag makaingon ta nga iadmito na to nga second class priority puta kay pero atong hunahunaon nga ang Canada po it cannot be a country without immigrants. So yes, tinuod na. Okay. So Dwayne, unsa imong parting message ilabi na sa mga nagtan-aw na to karon nga nagplanong mulangyaw o motrabaho abroad or moari sa Canada, unsa imong mensahe para nila? Sa tanang mga nasa Pilipinas na nangarap na mo abroad sa Canada, o unang-una, inyo yung ibutang sa inyong kasing-kasing kung asa mo mo addo, o before mo decide, inyo yung hunahunaon, o 100 times, ayaw lang mo kasina sa inyong silingan na nag-Canada, nag-US, ayaw mo kasina. Kung kuan yun sa inyong kasing-kasing ang pag-abroad, i-plaster po lang inyong pamilya, ana, kung okay na ba ang inyong panginabuhian diha sa Pilipinas, kung pwede, diha na lang mo kung halimbawa na mo'y 80,000 a month na sweldo both sa mag-asawa, kunya na mo'y balay, pwede diha na lang yun mo sa Pilipinas, ay na mo pangarap diri kay base kunya, pulis ka sa Pilipinas, pag abot ni mo, di ka kadawat na maging janitor ka, maging ano ka, maging electronics assembler lang ka, muna, basig, huna-hunaan ninyo, istadihin ninyo kung asa inyong adtuan kay ang Canada, dili pareha o
o weather. Kung naa ka sa Vancouver, inyo dyan ang istalihan. Kaya ang sa Vancouver, dili kayo mingaw. Pero kung sa ubang lugar ka sa Canada, mabutang, basig, ano ba, ma-culture, ma-shock ka ba? Mas mayroon ang before mo langyaw din, he. Kaya mo expenses, laba mo. Dako laba kayong mga panghayo rin sa mga agency. Istadihan sa linyo, tanaw niyo sa social media kung unsa ang Canada. Kaya sa karon sa social media, ingay kayo ang Canada na nindot, nindot. No? Muna, inyo nyo naon-naon. Pero in reality, naagyo struggle. Ilabi na kung magsugod ka sa ono, di ba? Oo, tinood yun. Nadyo na yung struggle. Lalo na kung dili mauban ni mo yung pamilya, ikaw na isa. Labi na ka ng estudyante. Dagay tayo estudyante po na ila-ila na luoy pong sitwasyon. Mabitaw ng ang uban. Kung ako lang siguro na murag dako-dako sweldo, pwede tayo mo volunteer sa mga estudyante. Kaluoy po lang yung mga tawhana, mga kuhan kay lisod, lisod ang pinginabuhi yun rin sa, ano, basta ikaw lang isa kay sa balay palang daan, pero yung mahala. Correct. Kung nagiging mo nila, Attorney Divine, nga lisod pero haruhay. Basta magpugi lang. So, Dwayne, salamat kayo sa imong time, ha? Sa imong pag-share, sa imong journey diri sa Canada. Thank you kayo. Salamat, Attorney, o salamat na Sir Tony, or Tony na lang daw. Salamat, Attorney Divine. O mayong gabi, o mayong buntag sa Pilipinas. Yeah, okay. Brad Tony, mong parting message. Before ta mo hatag sa atong parting message, Attorney Divine, atong balikon nga gipahibaw na mo ang tanang Filipino community, especially na mga Bisaya, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ubanimin ninyo diri sa April 19, mao ang enshrinement ni San Pedro Calungsod and sa St. Monica Parish sa Richmond. Atong nag-expecta nga moabot si Archbishop Jose Palma sa Cebu on that day, and siya mo lead sa misa. So mag-abot-abot unya ta atangi April 19, 6 o'clock ang misa sa St. Monica Parish sa Richmond, British Columbia. So manghinaot mi mga igsoon, Luzon, Visayas ug Mindanao nga nakahatag ni og inspirasyon sa among programa dinhi sa CCTN International Pinoy Journey sa maong takna ug maong istasyon kini si Tony Ortega live gikan sa siyudad sa Toronto. Maayong gabi ug maayong buntag. Okay, salamat kaayo Brad Tony ug Edwin ug sa tanan natong nagtan-aw. Thank you kaayo sa inyong pagsunod ning atong tulumanon. Amo mong invite sa sunod semana dinhi lang sa inyong paboritong tulumanon, CCTN International Pinoy Journeys. Have a nice day, everyone. God bless.